Unya iyang gipanuginon nga nahubo ang iyang tatay. Ug dito nasuko ang Ginoo ug natinunglo ang iyang kaliwatan. Ug dito na pud nagsugod ang sala. Hangtod ni kuyanap, hangtod sa atong kapanahonan karon. Yang pinakasakit ang sala magud. Ingon siya diha. Ang sala magud, ingon diri no. Diri sa Psalms 90. Masuko gyud ang Ginoo og sala. Suko gyud siya og sala. Ingon siya diri no. Pinaagi sa imong kasuko nangalaglag kami. Pinaagi sa imong kapungot kami nangalisan. Gibutang mo sa imong atubangan aron ang among mga sala imong makita. Bisan ang tinabot namong sala. Kakita mo na ang Diyos. Bisan sa pinakasulod nga sala. Bisan ara sa imong una-una nakaibalo siya. Tungod sa imong kasuko, no, dili magdugay ang among kinabuhi. Matapos kini daw sa lamang ka panghupaw. Kapituan katuig lamang gayon ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kung lig-on kami. Apan pulos lamang kagul-anan o kasamo kang among makuha. Unya matapos kini ug kami mahanaw. So mao gini mo ni pulo magilitok sa Ginoo mo ni